higala mga kapaglaw, may gabi ka natong tanan. Welcome sa ikaupat kagabi. Ninigihimo na itong series sa Moral Recovery Seminar din sa Hope Channel sa Southwestern Philippine Union Conference. Ang balaod ug ang Biblia mo'y atoa karon nga kanunay nga gisunod na anata sa ikaupat kagabi. Nining gabi, lahi na po datong paghisgutan. Ug aron kita makasugod, mangayo kita og panabang sa Ginoo atong idukong atong mga ulo. Diyos nga labing balaan, tagi ikaw sa nuluman namo nga kinabuhi. Niana pud kami sa lain nga gabi sa among pagtuon. Kami nag-ampo nga ikaw maghatag kanunay kanamo sa salabutan. Tabangi kami, uban ang mga kaigsuunan, ang mga kapaglaom nga nasa ilang panimalay. Hinato Diyos, ikaw magaprayon sa pagkamaayo kanamo, sa paggiya kanamo, sa paghatag sa labutan, pag-abli sa mong kasing-kasing una-una. Ang mga butang among hisgutan karon, makadangat kini makaangkon ug luna sa among kasing-kasing. Makagiya kini kanamo samtang nagapadayon kami sa among pagkinabuhi ninyo ta. Hinato Diyos, ang among pagtuon karon makahimaya diha kanimo sa ngalan sa gahom ni Jesus. Amen. Niadtong miaging gabi, naghisgot kita mahitungod sa summons og ang effect niini kung dili man galing dawaton or dili makatambong, taas-taas ang atong paghisgot kagabi. Karon lain na pod nga butang, seryoso nga butang atong hisgutan. Akong ipahibalo kanyo pag-una nga kung unsay nahimong husay sa barangay, pariha ni siya og force and effect ni adtong kaso nga gidesisyonan sa korte. Sa ato pa kay pariha man siya force and effect sa kaso nga gidesisyonan sa korte, ang kaso nga nahimo diri sa barangay, ang salabutan nga nahimo diri sa barangay, pwede pud siya ma-execute og ma-implement. Ang execution ato ni siyang hisgutan karong mga Biyernes, no? Karong Biyernes sa gabi. Ang ato karong hisgutan, unsa mang mga butanga nga dili ma-appeal sa execution, mga property nga exempted siya sa execution, dili ma-embargo sa sheriff. Kay kun ang atong taga-barangay, ang atong kapitan kun mang sheriff na, basin og pataka na lang siya hulbot, dili tanang butang pwede makuha, dili tanang butang pwede ma-sheriff, dili pud tanang pwede ma-sheriff butang. Asa kanta naman na, no? Ang ato karong hisgutan, unsang mga butanga. Kung mapildi ta sa kaso, ang husgado na ang mukuha sa atong mga butang aron mabayran ang midaog sa kaso o di ba kagatong na ay maningilay. Akong ipahibalo kaninyo nga sa husay sa barangay, dili lang kay ang nagsumbong mo'y angay maningil, posible pod nga ang respondent mo'y angay maningil. Depende ni sa dagan sa kaso. Pero ang atong isgutan karon, unsang mga butanga nga pwede kuhaon, unsang butanga nga dili pwede kuhaon. Ang properties, mga properties nga exempted sa execution, mao kining naguna. Family home. Ang panimalay, dili siya pwede hilabdan. Ang family home, kung panimalay, kung daghag balay ang tao nga atong panilngan, dunay usa ni ana ang family home. Unsaon pag-determine? Una, korte mo determine. Ikaduha, kung ang balay dunay gapuyo kauban kaniya nga minor, bata, gikonsider na siya nga family home. So, ang iyang ikaduha nga balay, ikatulo nga balay, pwede na siyang kuhaon. Furniture. Kung unsa may mga gamit sa balay, dili pwede hulbuton kay unyag maghigda na lang sa salug ang tagbalay. Kaning mga gamit sa pag-uma, tools and implements, dili pwede hilabdan. Ang daro, dili pwede hilabdan. Ako pong nasabdan, paghimo aning balaura, wala patingali ito yung mga pasayroan. Pero ang mga tricycle nga pasayroan, apil man siya sa panginabuhi. Kanang jeepney nga pasayroan, apil man sa panginabuhi, binlan yung usa ang tagbalay. Dili mahimo nga kuhaon tanan. Ang mga bisti, delikado kayo og itugot nga kuha ang bisti. Dili bagon mag-hapslip na lang ang ato ang tagbalay ani. Kung siripan nagkuhaon manggaling tanan, hasta ang gisuot mo pagyutang tangon, dili pwede mahilabdan ang mga bisti. Pagkaon. Ang pagkaon sulod sa 4 ka bulan, dili pwede hilabdan. Time pa ha. Pagkaon sulod sa 4 ka bulan, dili pwede hilabdan. Sa ato pa, kung 5 mo kabuok, sa usa ka panimalay, nagkinahanglan ni siya og mga 2 ka sako, no? 2 ka bakid nga tag 50 kilos, dili pwede hilabdan kay mo na'y konsumo sa tibuok 4 ka bulan. Hasta sudan noodles, dili pwede hilabdan. Pero talagsara man na may tabo nga ang tao magtinir siyang balay og baling pagkaon, baling 4 ka bulan.
nga ato mang naandan kanang tinglong agna mao pa mga ipalit na tug pila ka kilo kay lungagon mao man ang kahimtang namo in taon nga mga pobre mao man ay among idagandagan og palit og maglungag na di gid mi masiripan sa pagkaon kon mao ni ang plastar sa among panimalay pero binakid nang imuhang gipundo sa balay delikado na ni masiripan na ka mga libro diha sa library or bisan unsay atong profesyon nga duna kay mga libro sa inyohang panimalay dili na pwede hilabdan. Duna po'y mga hayop nga dili pwede hilabdan. Ang balaod mo'y nagsulti niini nga ang duha ka kabayo, duha ka baka, duha ka karabaw dili pwede hilabdan. Tungod tingali sa rason nga kaning mga hayopa partner man guni sa panginabuhi. Mga dili pwede hilabdan. Karon kung duna kay daghang mga hayop pwede kuhaon ang uban, kay ang dili pwede kuhaon, katuramang tagduha-duha. Mo dili pwede kuhaon. Kung daghan na, musubra na, magpili ang tag-iya. Ang tag-iya mo'y magpili og asay iyang ibilin, asay iyang ipadala. Kay kung ako, magpili jud ko og sirit, aka na mo'y dadan niyo. Kaning tarong og panglawas nga mga hayop, mo na akong ibilin. Total og mamatay na sa dalan, mao na man ay nakuha ninyo. Kay ang tag-iya man maoy magapili. May mga mananap usab nga exempted sa ato ang tiyan. Nga dili pwede isulod sa atong tiyan. Kay dili tanang mananap pwede natong kaunon. Sama pinanglitan sa bisan pa sa balaod nato sa Department of Environment and Natural Resources. Nagbuot pud sila nga dili pud tanang mga hayop diha sa lasang nga pwede nato hilabdan di sa the Philippine Animal Welfare Act. Dili ka patakag ihaw iro, di ka kapatakag ihaw sa ring pagsulay karon og bitay og iring din latusa, di ba mapriso ka. Sige, bijoy ko dili bitaw na mo sumpay. Ang beef farm, dunay mga balaod nga gisunod, di ka pwede kapatakag panguhag isda, di ka kapanghilabot og pawikan kaning salanga. Nang salanga ba nga mura na siyang iho, pero dili gid po na siya iho. Lahi ra na salanga. Dili pwede na nimo ihawon dayon imo ibaligya sa merkado na mapriso ta. Sa ato pa, dili tanang hayop, dili tanang mananap nga pwede natong ihawon. Gani sa Bohol, igo lang nga gidula-dulaan tong hikap-hikap tong tarsis. Dili pwede gikasuhan tungod kay dili pwede bisan paghikap-hikap lang nining mga mananapa. Ang Dios pinaagi sa Biblia, nagpili pud siya mga hayop nga pwede na itong kanon. Magbuot gani na gani balaod, nagbuot nga dili pwede hilabtan ni mananapa. Labaw na ang Ginoo, nagbuot pud ang Ginoo og mga hayop nga dili pwede na itong hilabtan, dili pwede na itong kanon. Ang rason mao, tungod kay ang atong lawas dili na ni atoa. Sa 1 Corinto 6:20, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Unsa nga bili? Ang dugo sa Dios mo'y nagpalit ka nato, busa siya nagbuot na pod og unsay ato ang kanon. Nagsugo ang Dios ni Noe nga magdala og mga mananap sa pagsulod sa arka aron masave og mapreserbar ang kinabuhi sa mga mananap aron do na pay moabot sa atong kapanahonan sa panahon nga hinluan ang kalibutan pinaagi sa lunop o gipasakay didto sa arka ang mga mananap. Human sa lunop, gitugta na sa Ginoo sa pagpakaon sa mga hayop, sa mga gipangkarga nga mga hayop, tungod kay patay naman ang mga sagbot. Apan ang Ginoo, hilabihan ka wise. Wala magpasagad ang Ginoo, tungod kay bisan gitugot niya og pakaon ang mga hayop, nagbuot siya og unsarang hayupa ang ipakaon. Ang nahitabo niini, gikan nilang Adan og niiba, doon na pa'y pangindaron nga 900 kape, 930 ang edad ni Adan. Pag-abot ni Metusela, nag-edad pag yun si Metusela og 969. Pag-abot ni Noah, naka 950 pag yun si Noah. Pero pag-abot ni Nahor, ang dagan karon nga nagkarni panahon ni Noah, nagkagamay, nagkamubo, hangtod sa pag-abot ni Nahor, 140 na lang. Nagkamubo ang edad, dili ng height. Ambot po ning drawing nga nga edad, munta ning anong gipamubo, man po nga, dili man nimo ibot ipasabot, ang edad man ani mo ay nagkamubo. Nagkagamay ang pangidaron, tungod kay ang mga tao, nagkaon naman og karni. Pero bisan pa ni ana, ang Dios, nagbuot og unsay kanon. Kani nga atong isgutan karon, may kalabutan kini sa atong panglawas. Gakinhanglang tang mukaon, aron ta mabuhi,
di man ta mabuhi, kundi ta mukaon, apanaapoy panahon, nga gakinahanglan nga dili ta mukaon, aron ta mabuhi. Ayaw pagkaon, kay kun mukaon ta, mamatay ta. Ang atong panglawas ba, nag-agad rani kun unsay swerte na to. Kanang mo iyon ta ba, maayo ka mare, maayo ka pre, kay piskay man ka, wala pa nagsakit imong tuhod, ako intawon maring, gasakiog na, maumani, pero mangutanan ko kaninyo mga kapaglaom, kanibang maayong panglawas, salagma rabani, nga makaingon tanga nakasalagma, mapugkog nindot kay nga kidnigod. Salagma ba ni? Ang ato bang panglawas, is it a matter of chance or a matter of choice? Chance lang ba kani? O tungod kay ato ning gipili? Sa katao nga gaamping na siya ang panglawas, kahit idara na, miingon na siyang doktor, tangtangin na lang ko ni Dok, oy, kapoy naman kayo sa tinuray lang. Kakinalang disiplina. Kaya ang pag-amping nato sa atong panglawas, kapoy! Gilaliman kag lami punta itulog, pero mubakod ka kay mo exercise ka? Sa balay, simple kaya mo ang exercise. Si misis mo naglidog exercise. Sa panahon sa gahigda, iarsa-arsa ang tiil. Muarsa siya ka-16 mangyud ang iyahang gusto. Ako kay tulura mangyud kaarsahan sa tiil. Ako na mangyong ipaubos ang tiil kay kapoy. Kapoy, oy! Kapoy nang magmamping sa panglawas. Kapoy nang mag-maintain tagmaayong panglawas. Mo nang miingon ng usa ka pasyente. Dok, tangtangin na lang ko, Dok, oy! Tangtangin na lang, o patay. O buhi. Igsoon, ato na nang iagig panalagma ang ato ang panglawas. Ang atong pagpili, manghimong makadugang o makapamubo sa ato ang panuigon. Depende ni sa atong pagpili kung unsay gusto natong klase nga panglawas. Kung conscious ta sa ato ang mayong panglawas, mo nang iapil nato ni sa ato ang matag-adlang bulaton, mag-exercise or unsay atong kanon para maampingan ang atong panglawas. Ang Ginoo gusto nga kita makabaton og maayong panglawas. Apan dunay dili gusto nga makabaton og maayong panglawas ang tao, mao kana ang yawa. Nganong gusto ang yawa nga ang tao dili makabaton og maayong panglawas? Gusto sa Dios nga ang tao maayo ang panglawas aron makasimba ta og makapangalagad ta niya. Samtang ang yawa moingon po nga ayaw na pag-amping sa panglawas, kinahanglang muhubag imong tuhod, kay kung gahubag imong tuhod, di na makakatog simbahan. Kung hilantan ta, di naman takatog simbahan. Sultihan ta mo mga kapaglaom. Mangutana ko ninyo. Asay daghag namatay. Hospital, simbahan. Siyempre, sayon kayong tubag. Daghang namatay sa hospital. Nganong wala may namatay simbahan? Or gamay ray namatay simbahan? Nganong ka? Ay alang-alang nga usip unon tagamay di lang sa musimba ro kung gisubawan. Gamay lang iba, di lang sa musimba ro kay labad ba na kong ulo. Pero og na bugat na itong lawas, di na takabakod hapit. Wando naman ta sa ospital. Suko na daing doktor, karon pa man nidan unim ang kamatyon na ningon karon man gidala ninyo. Patay sa ospital. Sa simbahan walay mamatay oy. Kay way mo adto ditong masakiton. Mao nang gusto sa yawa nga ang tanan magmasakiton, ang tanan magdaot para way makasimba. Kay magsilos ang yawa nga galantaw sa mga tao nga gisimba ang Ginoo nga iyang kontra. Ikaw kunubi, imong silingan nagdurog daig-daig sa imong kontra. Kontra guna nimo unya gidaig-daig. Aksyon pug kagkasugo sa imong silingan oy. Ngano man jud akong kontra nga mao man jud iyang halug-halugon. Ang yawa magsilos po na nato nga mag-adto-adto ta sa Ginoo og musimba, mao nga ang buhaton sa yawa maghandom ang yawa nga magdaot ta. Apan unsay handom sa Ginoo para nato. Ang balaang kasulatan nagahandom, nagasulti ka nato nga atong ampingan atong panglawas. Ni ay ilad nga gihimo sa yawa. Iyahang gilimbungan ang minilyon ka mga Kristiyano sa pag-isip nga walay labot sa pagpangalagad kung giunsa nato ang pagtratar sa atong lawas, basta ang atong kasing-kasing naa sa Ginoo. Mao man ni ang pangunahuna dayon sa uban. Walay labot ang panglawas. Oy, ang importante, giunsa nato pag higugma ang Ginoo, sultihan ta mo mga kapaglaom. Kung unsaon nato pag-alagad sa Ginoo, nagkinahanglan usab kini nga atong ampingan atong panglawas. Ang pinadayag 12, o gitambog ang dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa og Satanas, o nagalimbong siya, maglilimbong sa tibuok nga kalibutan. Mauni ang gihimo sa yawa, iyang gilimbungan ang tibuok kalibutan. Apan ang pinadayag 21, 26 o 27,
Ilang pagadadon ngadto niini ang himaya o kadungganan sa kanasuran. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan og malaway og sa mga pagpamakak. Dili pwede makaadto didto. Kung dili sila lamang nga nagisulat diha sa basahon sa iyahang kordero, sa basahon sa kinabuhi. Ang nahisulat sa basahon sa kinabuhi, moray padto nito kinsa katong nagaamping. The way we care our bodies, diri sa kalibutan, nagpakita kini o giunsa nato ang pag-amping diha sa eternidad. Gipasagdahan gani natong lawas. Buot ipasabot, gipasagdahan ra po nato ang ato ang kinabuhing dayon. Kung wa ta mag-care sa atong panglawas, wala po ta mag-care sa atong kinabuhing dayon. Mao nga sa 3 Juan 2, mao kini ang pag-ampo sa Ginoo kanato. Nag-ingon ang Ginoo, hinigugma, ipanghinaot ko nga magamauswagon unta ikaw sa tanang butang og mga maayo ka sa panglawas. Maingon nga nasayran ko nga maguswagon ang imuhang kalag. Handom sa Ginoo kanimo ug kanako nga magmauswagon unta kita sa atong panglawas. Ang naghandom nga kita magdaot unta, mao kana ang kontra sa Ginoo. Busan pinadayag 14 city ng iyon. Kadlukin ninyo ang Dios o kanya ihatag ninyo ang himaya. Kay nahiabot na ang takna sa iyahang paghukom. O simbahan ninyo siya nga na mao'y nagabuhat sa langit o sa yuta, sa dagat o sa mga tuburan ini. Unsay buti pasabot sa paghimaya sa Ginoo. Unsaon paghimaya ang Ginoo? 1 Corinto 6:20, kay napalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Ang atong lawas nga giampingan, kining lawas nga ato ang giampingan, mao kini ang paagi sa paghimaya sa Ginoo. Kaning giampingan atong lawas, mao ni ang atong ihalad sa Ginoo. Busa kon magakaon kamo, o magainom, o magabuhat sa bisan unsa, buhatan nyo kining tanan aron sa paghimaya sa atong Diyos. Bisan sa atong pagkaon, bisan sa atong pag-inom, ato kining buhaton aron mahimaya ang Diyos nga monay tag-iya sa ato ang kinabuhi. Sa Roma 12:1, busa paghanyoon ko kamo mga igsoon. Tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa tugyan sa inyong mga lawas, ingon nga mga halad nga buhi, balaan o hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ang atong lawas, maunta ni ang halad nga atong ihalad sa Ginoo, lawas nga giampingan. Unsaon man ni karon nga ato namang gidaot ug itong lawas. Maayo unta kayo, piskay unta kayo, pero atong isudlan og mga bino, time pa, basi makaingon na ning atong mga kapaglaom nga, nang hilabot man, oy, wala ni. Og misulti man galing ko ani karon, dili ni sa tuyo nga manghilabot mi. Og nagsulti man galing ni karon, dili ni sa tuyo nga hilabdan mo nga paundangon mo. Ayaw mo undang, oy. Si Espinido pa, ingon si Espinido, nganong paundangon man mo ginom, di mataparinti. Tiwas mo ginom, oy. Ang ako nagsulti lang ko ani tungod kay mao kini ang paagi sa pagpahibalo unsaon pag-amping ang panglawas. Og di puta mo amping ato man po ng desisyon sa atong kaugalingon. Wala laing makabuot. Oy, bisan pag presidente walay makabuot na tong unsaon na to pag-amping atong panglawas. Kun misulti ko ani tungod kay mao ni ang paagi para mahibaw-an kung unsaon sa pag-amping. Wala kay ingon nga ampingi. Unsaon sa pag-amping. Si Dr. Melvin Nisley of University of South Carolina, nagapahibaloog, nakaobserbar siya nga ang alcohol dunay dili maayo nga epekto sa atong panglawas. Muresulta siya og high blood, ang mga doktor na hibalo niini. Sila mo'y maayo kay nga makapasabot niini. Ang bino, ang alcohol nga misulod sa atong lawas, makonverted siya into sugar. So, mutaas ang atong sugar, mutaas po ng atong dugo. Samot na ang sigarilyo. Ayaw mo pag-undag sigarilyo, kung misulti ko ani, wala ning pasabot nga paundangon mo. Nagpahibalo lang ko nga ang sigarilyo, daghan kaayong mga substances nga hilabyan nga makadaot sa lawas sa tao. Nga kung ato ni siyang masulod sa atong lawas, bisan pa ang sikanan smoker, mga inahan nga mabdos, unya
ang banag, agbay-agbay, nagsigig sigarilyo, napayusahay nga mga bata gani, kabayo-kabayo samahan, ang amahan nga sigarilyo. Katong inahan nga mabdos niya, nagahanggab og sigarilyo, labi nagsikanhan smoker, grabe nagdako nga epekto, maskin sa ilahang bata sa tiyan. Mga inyag kahimugso sa bata, makiingan daoton maning bata. Nganong maning nganong wa may buslot ang lubot, nganong ang iyahang tutunlan, wa man makasumpay sa iyahang daghang mga problema. Mo yun sa factory defect, may nagmotor na kay iuli na sa company kayo na factory defect. Di na factory defect, nadaot ang bata tungod sa sigarilyo, naghanggab ta og aso, samtang nagmabdos pa. Maningal ka mo sa mga akong anak, inampingan mo tani, nga nung maning daoton makaining bataa. Ay, ang atong anak nga maghalog-halog sa amahan, gatabako ang amahan, ang bata galog-halog, perti kadakog epekto. Pwede ra mangguna siya maundangan, gusto po mo maundang, dili kami, dili tungod kay nag-ingon mi. Kana tungod kay kamo nangandoy nga makabaton og maing panglawas. Kalimti na lang nga kami gasulti ani. Mao nalay hinumdumi nga gakinahanglan ka nga magamping sa imong panglawas kun mo ingon ka nga undangan ni para maampingan imong panglawas. Ang pinadayag 2:21 nagkanayon ang mga magdaogon pagatugutan ko sa paglingkod sa akong trono uban kanako. Wow. Muni saad sa Ginoo, kanang magmadaogon, mupugong sa kaugalingon, mubiya sa mga bisyo, undangan ang mga butang nga makapadaot sa atong panglawas, unsay pasalig sa Ginoo, iyahang palingkoron didto sa iyang trono uban kaniya. Kung atong pangayoon sa Ginoo, si Ginoo Jesus mas kusgan pa kaysa mga bisyo nga nagulipo nato aning yuta. Iyon anak kakusgan atong Ginoo. Busa angay natong hinuklugan, angay natong palandungan. Ato ba ning ipadayon ang ato ang naanda na nga makadaot sa atong lawas? Pero kung gusto natong undangan, kung kamo mo imupili nga inyong undangan, pamalandungi o pangayo sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagasaad kanato nga hatagan tag abundansya nga panglawas kana kun atong pilion. Ang Exodus 15:26 nagsaad ang Ginoo kung magapatalingog kamo nga masyang kamuton diha gayod sa tingog ni Huba nga inyong Dios og magabuhat kaniadtong matarong sa iyang mga mata unsay gipasalig sa Ginoo og magapatalingog sa iyahang mga sugo og magabantay sa tanan niya nga mga tulumanon walay bisan unsang sakita nga gipadala ko sa Ehiptohanon nga ipadala ko kanimo kay ako mao si Huba nga magaayo kanimo. Wow. Basta mag-amping lang ta sa ato ang kinabuhi, dayon magasampit kita sa Ginoo, musandig ta sa Ginoo. Ang mga sakit nga iyang gipadala ngadto sa mga Ehiptohanon, di niya ipaabot sa ato ang panimalay. Bote pasabot, tagaan ta niya og maayong panglawas. Gitun-an ang mga mamis nga nailang naugkat didto sa Ehipto. Ilang gilantaw kuno sa mga hinungdan sa mga kamatayon, ngano nga nangamatay ni sila. Og sa report sa maong pagtuon, ang nag-unang nga sakit sa mga Ehiptohanon, heart disease, kana tungod sa ilang gipangkaon. Ang mga sakit miabot nila tungod sa ilang gipangkaon, sunod cancer, arthritis, obesity, high blood, rheumatism. Mauni ang mga balatian nga naangkon ni ining mga tawhana tungod sa ilang gipangkaon. Ang Biblia nagtudlo og mga pagkaon nga mauntay makahatag nato og maayong panglawas. Sugod pa sa tanaman sa Eden, ang mga pagkaon nga ipakaon sa Ginoo, Genesis 1:29, og miingon ang Dios, tanawa, gihatagan ko kamo sa tanan mga balili nga nagahatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga mga yuta. Og sa tanan nga kahoy nga may bunga o kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Plant-based. Maunta niyang pagkaon nato sa una. Plant-based nga mga pagkaon. Kay ang mga balatian nga atong nahiaguman aninyo ta karon tungod ra gid ni sa atong gikaon. Ang Eden diet katong gitawag og vegetarian diet, maunta ni ang safety kaayo nga pagkaon. Maunta ni ang angay nato kanunay nga kanon sa gikaingon na nako kaganiha tungod sa lunop gitugot na lang sa pagpakaon sa karne. Apan ang Ginoo nagprescribe pud siya og unsa ray pwede kanon. Ang Genesis 1:2 nag-ingon siya, gisugo niya sinuwi sa pagpakarga sa tanan nga mga mananap nga mahinlo mukuha ka og tinagpito tagpila
Ang mananap nga mahinlo tinagpito, ang laki o ang iyang bayi. Sa ato pa posible, upat ang bayi, tulo ang laki, depende na ni basta kay bayi o laki, nagsagol, tinagpito ang mahinlo. O sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha, laki o bayi, wala na nilain. Isa ni kabayi o isa kalaki. Nganuan, para mo daghan. Kay og puro rabaye, di po ni mo daghan, magningaw ni. Og puro rapod laki, magsige na lang sinumbagay, dili gini sila mo daghan. So, ang mahugaw, tinagurha, ang mahinlo, tinagpito. Mauni ang gisulti sa Biblia. Dili Adventista ang nagsulti niini. Sahay mong di akusar na yung tanga. Mao na, mga Adventista mong di, mao na. Pero sultihan ta mo mga seminarians, ang atong mga kapaglaom. Kung nagsulti manggaling niini, dili, wala mi nagsulti, wala ko nagsulti, aron di mo mukaon, dili, oy, kamo biyaga palit ana, wa di makabuot ninyo. Pero kung misulti manggaling niini, sa tuyo nga aron masayod mo, nganong dili mi mangaon, maura na. Nagsulti mi ninyo para masayod mo sa rason nganong dili mi mangaon. Nganong gusto ming magpahibalo ninyo sa rason nganong dili mi mangaon. Di man malikayan nga magkauban ta. Aron di mo matingala ngano nga si Piskal Diki, di man guni mo kaon, oy. Di at least nahibalo na mo. Karon kun makabinalay mo og Adventista, aron di mo matingala ngano maning bayana, di man mo kaon. Mainsulto man ta ani, akong gilitsunan kay Pilmiro pang pagkita. Dili mo kaon, kada kong insulto ana, aron dili mo malain. Aron dili mo feel nga na insulto, feel of being insulted. Makasabot na mo, tungod kay nakadungog mo karon nga di mangguna siya ipakaon. Mo na among gituan nga dili ipakaon, mo nga ayon na lang mo ka-insulto kung dili mi mukaon sa inyong giandam nga para unta kanamo. So, at least masabtan ninyo. Sa Deuteronomio 14, magsugod ta sa size. Og ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko og nagbaton sa kuko nga napikas sa duha, kana pagakanon ninyo. Unsa ipakaon? Kanang nagapangusap og kanang pikas ang kuko og ang nagapangusap sa kinaon sa taliwala sa mga mananap. Maunay ipakaon sayon kay pag-ilaoy. Sayon ra gyud kaayo pag-ila. Kay dili lisod ang ilahanan nga gihatag sa Ginoo nato. Atong padayonon bisan pa ni ana kini dili niyo pagakanon ni adtong mga nagapangusap sa kinaon kon sa mga adunay kuko nga pikas, kamilyo, ang libre ug ang mga kuniho kay nagapangusap sa kinaon sila. Apan dili pikas ang kuko, mga mahugaw kini alang kaninyo. Sayon ra kayo ilhon, mahugaw siya alang kanato. Mao nga dili ipakaon kay mahugaw. May labot ba ni sa kaluwasan? Versikulo 8. Og ang baboy kay pikas ang kuko, apan wala nagapangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Ang Ginoo mo nagsulti, iyaha dyong giklaro. Mahugaw kini alang kaninyo. Dili ipakaon. May uban nga gatuo nga ipakaon na. Inyo po na. Wala jud mi katungod nga mupugong niyo nga ayaw mo kaon. Igo lang wing nagpahibalo ninyo sa ako nang gikasulti para masabdan mi ninyo. Naabasin inya inyong mga anak nga maadventista dili mo kaon aron masabdan ninyo. Inyong ginikanan, inyong bana o asawa dili mo kaon aron inyong masabdan. Naamoy helper nga adventista aron inyong masabdan. Kay usahay manggod mubati tag ka insulto pero nganong di mi mangaon tungod kay ang Ginoo gaingon nga dili ipakaon. Kung ipakaon man galing, kung ipakaon sa Ginoo, dili lang gihapon ko mukaon. Kung naay mabasa sa Biblia nga ipakaon ng baboy, dili gihapon ko mukaon tungod kay nabalo ko nga perti ng hugawa. Pero moingon ang Biblia nga mamatay ka, silutan ka nako, ipaimpirno ka nako, di ka mukaon, kana mo'y delikado. Naglibog na mangunguban ani, kay nag-ingon ang balang kasulatan dili ipakaon, naamang pu'y mabasa nga ipakaon. Pwede ng kanon. Dili na libog. Oy, ang nakapalibog ana, tungod sa ato rang gusto tang mukaon, mura na nakalibog. Kay di jud ka mukaon, wala jud libog. Kay bisan pagka-20 na ipakaon, kay di man ka mukaon, dili ginalibog. Ang makalibog, kung doon na naisugo nga kaon mo, kay kung di mo mukaon, maimpirno mo, kana mo'y makalibog. Kay gisugo na manggita nga kinalang ipakaon.
pirog ka na lang nga mo ingon nga pwede na kanon, dili gihapon kumukaon kay nahibalom ko nga hugaw ni. Sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo magahikap sa ilang mga lawas nga patay, bisan sa paghikap dili gani pwede. Samot ang atong isulod sa ato ang lawas. Tungod ba kay hugaw? Hugaw ang lawas? Dili dili napana mo irason. Dili kay nahugawan sa lapok. Napumingon nga, ay dili mangguna ipakaon ang baboy kay ang mga yawa ning sulod man dito din nangambak sa pangpang din nangamatay. Dili pug kumutuo ana oy nga dili kanon ang baboy tungod kay naisulod nga yawa. Kay kanang yawa nga nakasulod dito, matan pa puna sa manglitsunan. Mangambak po ng yawa og maglitsonay nagaling oy. Tuo man kung mukuyog na sa litsunan ng yawa. Di gina maapil og kaon ang yawa. Ang punto, ang rason nganong dili ipakaon tungod kay mahugaw siya. Naay mga pagtuon nagapamatuod nga hugaw. Si Dr. McNaught, nakita niya nga sa matag specimen nga iyahang gilantaw, dunay Tricina larva. Unsam nang Tricina larva? Kanang Tricina larva, gagmay kay ni siya nga makita sa microscope nga mura siya bitok nga musulod sa imong system niya kaon nimo nga kuno pundo siya sa mga lutahan mo nang manghubag na dayon ang atong mga lutahan. Ang makasusubo kay bisag unsa og pakupos na mayon tuo man kag di na mamatay ng gagmay kay nagpakupusa na bisag unsaon yung pakupos, ang science nag-ingon dili mamatay ang Tricina larva. Sa Isaiah 66:15 ngadto sa 17 kay aniya karon si Huba mo anhi uban sa kalayo. Og ang mga pinatay ni Huba daghan. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon sa unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga. Naapil man po ning ilaga oy. Nganong naapil mang ilaga ani? Sultihan ta mo. Ambot kamog wala mo kakitag ilaga, ako di na ko makuno ani. Kay kanang mga iring mga ilaga gipangkaon ko na sa una oy. Nahurot ko na natilawan ko na natanan. Kanang ilaga ug imo nang litsunon parihar gyud na sa baboy. Mao nang kanang puti kanang gitawag kanang ilaga nga gitawag ginyapig. Pig siya kay parihar gyud sila baboy. Hagtik ang panit sa ilalom tambok, parihar gyud sila. Mao nga kun unsa kahugaw ang baboy, inguna na pud kahugaw ang ilaga. Silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Hiuba. Nakabalik na ba ang Ginoo? Wala pa. Wala pa. Nagsaad ang Ginoo nga sa iyahang pagbalik, magdala siyag panimalos o kinsayahang patyon katong nagabalaan sa kugalingon sa pag-andam nga rumakadto dito apan nagakaon og baboy og mga dulumtanan. Mudangat sa katapusan, mao na gisulti ni Hiuba. Naabay kalabutan ang pagkaon sa atong panglawas. Pasinisya nga iyon ani ang akong baruganan o among baruganan. Nga kaning baboy, kung ato ning kanon, kaingon ang Biblia nga dili pagkaon din, ato yung kanon, may kalabutan ba sa kaluwasan? Dunay kalabutan sa kaluwasan. Wa ko kaingon nga mo'y makaluwas. Apan dunay kalabutan sa kaluwasan. Nganong dunay kalabutan sa kaluwasan? Tungod kay ang musupak sa gisulti sa Ginoo, gaingon nga ang Ginoo nga hugaw, imo pag yung kanon, mo nay attitude sa pagka supakiro, sa pagka rebellion nga tao, rebellious nga tao. Mauni ang kinaya sa pagka masukihon. Unsa man ning kinaya? Philippians 3:19, katong mga tao nga ang ilang una-una nagasintrura sa yutanong butang. Nagsintrura sa ilang tiyan. Lami manggod. Lami manggod. Uy, basta idili lami manggod. Maunay kinaya sa pagka masinupakon. Sultihan ta mo, walay masinupakon nga padtuon sa langit. Kay ang padtuon sa langit katurang matinumanon. Sa ato pa kumukaon ta sa baboy, di ta makaadto sa langit tungod ba kahing kaog baboy, no? Tungod sa atong pagka masinupakon. Kay ang padtuon sa langit, katurang matinumanon. Deuteronomio 14:9, sa tanan nga naa sa tubig, kini pagakanon ninyo. Napon sa tubig. Ang tanan nga adunay kapay og himbis pagakanon ninyo. Sayon gyapon kailhon. Og bisan unsa nga walay kapay og himbis, dili kamo magkaon, mahugaw kini alang kaninyo. Ang Amerika, aduna sila'y project nga nagtuon sila sa marine biologist, o sa marine biologist nga si Dr. Bruce.
gisuhulan siya pila ka milyon para tunan kung unsang isda ang ilang i-recommend nga ipakaon sa ilahang mga marinero nga nagtrabaho diya sa dagat kay gilaliman kang magdaot ang lawas tungod sa gikaon nga isda muadto na pud sa kamad-an og magpatambal. So naghimo silang research, ilang gitunan unsarang pagkauna ang pwede nilang i-recommend. Pag gamay ra ang bakterya, ilang gibutang sa recommended nga pwede kanon. Kung daghan kay bakterya ibutang nila nga dili pwede kanon. Pagkahuman sa ilang research, ilang nahibaluan nga ang tanan di ay nga mga hayop nga girecommend nga ipakaon dunay himbis o dunay kapay. Og ang tanan nga girecommend nga dili pwede kanon katong walay himbis o walay kapay kay perting daghanang bakterya. Sa pagdili sa Ginoo ani mga pagkauna, walay laing tumong related gyapon siya sa pag-amping sa atong panglawas. Mao nga bisan pag muingon ang Biblia nga ipakaon ang mga kalanuna, dili gyapon kumukaon tungod kay dako kay siya og kadaot sa atong panglawas. Panglawas nga mao'y gipaampingan sa Ginoo kanato. Sa Deuteronomio 14:10 nagingon, og ang bisan unsa nga walay kapay og himbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Dili gyapon kumukaon bisan pag muingon pa ang Biblia nga pwede ra nang kanon. Oy, dili gyapon kumukaon tungod kay nasayod ko nga hugaw na. Pero bisan pag-asa ka maglantaw sa balaang kasulatan, wala kay mabasa nga ang giilang nga mahugaw pwede ng kanon. Wala yun. Kay kuna pa, perting daghana tingaling Adventista nga mga ona-ana, pero wala man siya mabasa. Perti mangguni siya kadelikado ning mapagkauna. Kung doon na kay allergy, matrigger imong allergy, doon ay mga tao nga di na lang mukalit na lang dili makaginawa human nakakaon niini kay na-trigger ang ilang allergy dili makaginawa patay daw bi karon naamay ato ang panguna-una nga nahinluan na ni sa akong papa sa una kay kaabag man ako po nagdako po ko nga kauban sa akong papa Katoliko man yun mi nga nagdako nagtubo man yun mi nga dili nagtubo kay wala man kay ko katubo pero kanibang nagdako akong edad nga Katoliko. Akong papa, mauday niya ingon, ipakaon naman na. Ipakaon na, unsay gibasya ni papa, kaning gisulat diri sa buhat jis, nga ipakaon na. Mahitungod ni sa damgo ni Pedro. Sulti ako lang isa-isa gamay sa di pa kumulingkod, di sa pa di pa kumuundang. Kani si Pedro, naglakaw ni siya padulong sa iyahang puluyanan. Gigutom na siya, ulahin na late na gamay sa ting planiuddo. Pero pag-abot ikaw ay pagkaon. So himpawlay sa samtang nagaluto dito sa kusina, nahikatulog siya o nagdamgo siya. Kani siya damgo ni. Dili ni tinuod nga nakita, damgo ni sumala sa istorya. Unsay damgo ni Simon Pedro? Nagdamgo siya og habol nga gisudlan sa tanang klaseng mananap nga nagkamang sa yuta o gitunton dito o giingnan siya. Giingnan si Pedro rin sa buhat Jes. Og miabot kaniya ang usa ka tingog nga nangingon, tumindog ka Pedro og pag-ihaw og kumaon ka. Pagkanon si Pedro, unsay tubag ni Pedro? Ingon si Pedro, dili ko, Ginoo, kay wala gayud ako'y nakaon nga dili binalaan o mahugaw. Bot ipasabot nga kani si Pedro nga tinun-an ni Ginoos. Wala na si Ginoos, patay na si Ginoos ning panahon na. Si Simon Pedro nahabilin nga nagabuhat sa mga buluhaton diri sa yuta. Ingon siya, dili ko mukaon kay wala ko kakaon sukad. Sa ato pabisan namatay na si Kristo, wala paghapon ipakaon. Unsay gisulti sa tingog, ayaw panganlig dili binalaan ang mga butang nga hininluan na sa Dios. Mauni ang teksto ni Papa. Mauni ang akong ipangsulong pud sa una. Ay naay ko'y madunggan nga Sabadista. Dadaan dayon ako aning teksto ha. Unsa goy dili ipakaon. Wa gid mo kabasa ning Biblia. O ipakaon na. Maunay ako ang ipanulong din sa una. Wala lang pud taon ko kasabot ug unsay buot ipasabot ani. Og akong nasabdan karon. Niining panahon na di ay samtang nga nagpahuway si Simon Pedro. Si Cornelio nga usa ka military, buutan nga tao. Gustong makadungog sa maing balita, gustong magpasaysay ug unsa ning kasulatan, unsa ning Biblia. Nagsugo siya mga tao nga padtuon ni Simon Pedro kay nahibalo si Cornelio nga si Simon Pedro mao ang nagasangyaw sa balita. Karon kay ang kahimtang ni Cornelio, hintel man siya. Ang kahimtang ni Simon Pedro kay Hudiyo man siya. Ang Hudiyo hintel di pwede magdugol.
Kung maglakaw ka dayon, nasalipdan ka sa naigo ka sa anino sa hintel, ang Hudyo muuli na sa balay og mag-ilis og maligo kay dili pwedeng maninuhan. Di ka pwedeng mahimong dumulugong og musalo og kaon sa mga hintel. Karon kay si Simon Pedro padtuo man sa balay ni Cornelio. Ang pangutanan nako, muadto si Simon Pedro dili. Di gid siya muadtoy kay di na mo ibatasan nila nga muadto ka sa panimalay sa hintel. Karon nanuktok na ang sinugo. Nagdamgo si Simon Pedro, ang sinugo ni Cornelio, nanuktok na. Og samtang si Pedro nalibog pa sa iyahang una-una kung unsa ka ang kahulugan ni adtong pananahon. So dili ni tinuod, di ni literal nga habol, pananahon lang ni. Nga iyahang nakita, tanawa, ang mga tao nga sinugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas, tapos nila nasusi kundiin ang balay ni Simon. Didto na ang sinugo. Hingkuyog si Simon Pedro la. Niining istorya ko nimong basahon ang buhat Jes ningkuyog siya. Ningkuyog siya niadto siya dito iyahang giwalihan ang panimalay ni Cornelio. Wala na. Gibirahan na dayon siya naunsa man ning aho diyo ha. Miana man sa balay sa usa ka hintel. Tungod niini midiskurso si Simon Pedro. Diri sa versikulo 28, may diskurso si Simon Pedro. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglang walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o mahugaw. Gipahibalo kanusa ka siya gipahibalo. Kanusa ka siya giingnan ni adtong iyahang damgo, ni adtong iyahang pananawon, diha siya gipahibalo sa Ginoo nga dili pagahinganlan ang taong mahugaw. Buti pasabot ang gihinluan sa Ginoo dili hayop. Ang gihinluan sa Ginoo dili baboy, ang gihinluan sa Ginoo dili ang pagkaon kundi kitang tawo mo ay gihinluan. Mao nga dili pagahinganlan ang tawo nga mahugaw tungod kay gibalaan na siya sa Ginoo, gipakamatyan na diha sa cross. Puot pang ipasabot nato kun ang hayop gihinluan. Ang gipakamatyan ni Kristo diha sa cross, butakal pagkasayang sa dugo ni Kristo ug maordain na iyang gipakamatyan. Iya mo'y record sa Biblia nga ang Ginoo nang hinlo og hayop. Busa sayop day ang akong pagtuo sa una nga akong gituan nga nahinluan na. Tawo og dili hayop ang gipakamatyan og gihinluan sa Ginoo diha sa cross. Maunta ni ang ato ang ibutang sa atong una-una nga kaning pag-amping sa atong panglawas. Atong pilion ang mga butang nga atong ipasulod niini. Kay bisan pa og ang ato ang pagkaon, wala man ta niya wala man ta nakapatay. Sa atong pagkaon, wala man ta nakakawat. Sa atong pagkaon, wala man ta nakapanapaw. Apan parte mangguni sa mga pahimagno sa Ginoong ipabuhat kanato ang pag-amping sa lawas og dinhi masuta og unsa ta ka matinumanon sa Ginoo kung atong tumanon ang iyahang mga pahimagno. Ang Ginoo nagasulti niini sa iyang katawhan. Mga kapaglaom, imo ba pong nahuna karon nga gabi nga kinahanglan pong ampingan ng atong panglawas? Imo ba pong nahuna-huna karon gabi nga kung unsaon nato pag-amping ang atong panglawas, dako kining kalabutan sa pag-andam sa atong kinabuhi diha sa eternidad. Hinaoton ta nga atong mensahe karon, dili ta nato ni isipon nga makapasubo kanato, nga makapausab sa atong relasyon, kundi isipon nato kini nga usa ka pribilehyo o oportunidad kanato nga atong maampingan ang atong panglawas. Gusto ko nga makig-ampo uban kaninyo. Mag-ampo ta. Diyos nga labing balaan, tagi ikaw sa among hinlaman nga kinabuhi. Among nasayran Ginoo nga ikaw interesado sa among tagstag sa kakinabuhi. Among nasayran nga ikaw nagaandam og lunaalang kanamo. Among nasayran nga gusto ka nga magigpuyo uban kanamo. Apan ikaw nag-auhag sa matag usa kanamo sa pag-amping sa among panglawas. Nga among andamon nga among panglawas, ang hinlo nga panglawas among andamon nga among ihalad diha kanimo, usa ka buhi nga halad nga among ihatag diha kanimo tungod kay ikaw man ang tagyan niini. Ginoo, pagkanindot sa mga kalanon nga imong gisulti kanamo nga dili pagkaon. Malipay kami nga makakaon niini. Mubati kami nga imuhang gigasahan sa panahon nga among matilawan ang lamian nga mga pagkaon. Apan nag-ingon ka kanamo nga dili man ipakaon. Ginoo, tabangi kami. Tagai kami dugang kusog. Giyahi kami nga makahimo kami sa pagpugong sa mtagstag sa kakinabuhi.
nga ikaw ang mapadako sa among kinabuhi, nga among makinabuhian ang pagkamatinumanon, inay nga masinupakon. Hinaot ang Diyos nga imo kaming tudluan sa pagpili sa mga butang nga among pagkakanon, nga kami makahimaya kanimo pinaagi di sa mga pagkaon ug sa mga ilimnon. Hinaot ang Diyos nga ang among pagkinabuhi ang inyo taa, among masintro diha kanimo, tungod kay naghandom kami nga makapuyo uban kanimo niya ng langit nun nga puloy-anan. Hinaot ang Diyos, uban ka na mo, bisan pa ang among tibok panimalay. Imo kaming giyahan, imo kaming tultulan, imong ipreserbar ang among kinabuhi, labaw sa tanan ang among kalag nga magpuyo kami uban kanimo. Sa ngalan sa gahon ng Ginisos. Amen.